Sa balita kapuso, usa ka taxi driver ang gipadakop sa iyang pasahero nga estudyanteng babay human kini gipasanginlan nga nang hinol matud pa sa pribadong bahin sa lawas sa iyang pasahero. Ani ang detalye ni Alan Domingo. Ako mga ilagay ko pa sa ilo niya kay prehami ta kami na daw unya sayop gyud ko itong gibuhat niya. Sangko sa langit ang pagbasol sa 47 anyos nga si Jose Jonky Inco, driver sa taxi nga nagpadala siya sa lawas nung kahidlaw nga naghatod kaniya sa bilangguan. Gipadakop siya sa iyang pasahero babae human giingong gihinol ang pribadong parte sa lawas kaduha ka higayon. Ikapay na ako na natintal man ko. Hapit ra ko na bangga. Hapit ka na bangga? Oh, hapit ko na bangga. Asa man ka hapit na bangga? Dito sa Jones. Na Jones, pas sila no, kung nabangga pa ka, nabangga kay ng hinol. Ang babaeng biktima usa ka tinun-an sa kolehiyo kinsa misakay sa taxi nga gimaniho sa suspek padung unta silang Pinoy-anan apan gituyok-tuyok sa driver hangtod milampo sa dautan nga tinguha. She already filed acts of lasciviousness charges. She already executed affidavits para ma-file namin sa court. Sangko gis langit sir kay pangabuhi pa niya ko di man niya binuwang. Kung ikabalik pa lang ang panahon, usay mong himuon. Adi na lang gid sir, ala na piyon na lang ko panalitan, pakitaon pa ko sir. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.